Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 9 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 18, bersikulo 1 ngadto sa 5 ug bersikulo 10, bersikulo 12 ngadto sa 14. Niadtong higayuna ang mga tinun-an nangadto kang Hesus ug nangutana, kinsa man ang ilhong labing dako sa gingharian sa langit? Si Hesus mitawag og usa ka bata ug gipatindog niya sa atubangan nila. Unya miingon siya, mao kini ang tinuod, gawas kon mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayod kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako ilalom sa pagmando sa Dios mao kadtong magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama ni ining bataa, ug ang magdawat sa usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan magadawat kanako. Matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako. Sa inyong hunahuna, unsa may buhaton sa usa ka tawo kung kawad-an siyag usa sa iyang usa ka gatos ka karnero? Iya gayong biyaan ang 99 nga manibsib didto sa bungtod ug mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo, gasadihang makit-an niya kini. Mas malipay pa siya pag-ayo tungod ni ining karneroha kaysa 99 nga wala mawala. Sa samang paagi, ang inyong amahan nga tuwa sa langit, dili buot nga may mawala bisag usa ni ining mga gagmayng bata. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.